Voluntaryong misurrender ang 95 ka mga friend rescued kon FRs nga gilangkuban sa 74 ka mga FRs gikan sa Talaingo, Davao del Norte ug 21 gikan usab sa Agusan del Sur. Atol sa gigpagayon nga mass surrender of former rebel yadtong Enero 27 sa Balimba Hills Activity Center, Sitio JBL, Barangay Santo Niño, Talaingo, Davao del Norte nga miatubang ug midawat ang mga FRs sa bagong paglaom ug oportunidad nga gidalit sa gobyerno bitbit ang 29 ka mga low-powered firearms. Gibutiyag sa team leader sa Dismantled Guerrilla Front 55 usa sa mga misurrender sa sabakan sa balaod nga dako ang ilaga pagpasalamat kang Gobernador Hubahib ug sa 6IB sa Philippine Army sa pagtabang kanila isip usa sa mga biktima sa mali nga pagdumala. Matud usab sa usa sa mga surrenderes ang paglimpyo sa ilaga pangalan mao ang isa sa rason maong sila misurrender. Ang pagtanyag o mga benepisyo sa mga FRs maong isa sa mga programa ni Gobernador Edwin Hubahib aron mas masayod pa ang mga miyembro sa New People's Army nga masaligan ug maduulan ang provincial nga pagamhanan sa Davao del Norte. Nanawagan usab ang gobernador sa mga nahabilin pa sa kalihukan nga mosurrender na sa gobyerno. Gisaysay sa gobernador ang mga benepisyong madawat sa mga FRs. Lakip na nini ang 10,000 pesos cash assistance, food supplies ug paghatag og sustainable livelihood program sa tanan ubos sa pagdubala sa Provincial Social Welfare and Development Office. Katropa, para mapugnan ang mga balatian nga mosunod sa imong kalawasan, siguruha nga baskog kag immune system para sigurado tumara kanunay ang trayo nga produkto sa Yes to Health sama sa Sanson Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule ug Sanson Vitamin C. Alang sa nagayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabri, XFM News.